use now is this one, milk cotton. This is a milk cotton, guys, 50 grams. And it is my first time using this kind of yarns. So far, humukra siya. Nindot po siya sa panit. Try na ko himo og mga wearables using these yarns. Then, let's see if okay lang ba, kung dili ba siya katol sa panit. Very soft and very comfy. So, tanaw na to ang result sa atong project kung okay lang ba. So far, ingon ako mga co-crocheter, the best daw ang milk cotton for babies, for baby skin. Nya kay first time man ako nagamit inani. Tanaw lang nato kung unsa ang feedback sa atong mga customer. Medyo pricey siya. Klaro lang nga pagka-istorya, pricey jud siya. This is from China. I don't know na bakoy ginansya kung kani akong gamiton. Kay like where I have now, I'm in the province. Lisod kaayo mag-price o mahal. Labi na ang akong market din is nara sa bukid. Nagsalig lang sa ayuda sa gobyerno like 4 piece. Daghan kayong utang diri guys sa tinod lang. Maniliso diri sa province. Pero overwhelming siya kung ang imong customer maka-appreciate sa imong gibuhat or sa imong effort sa paghimo sa ilang gusto nga items. Ka-encounter na ko guys, daghan ako na-encounter nga pag human nila og order, wala na sila yung sound. Siguro dili sila satisfied sa akong hinimo. Manang until now, I'm in 3 years of crocheting and crocheting business, but still I'm still learning guys. I'm still studying. I'm still improving myself. Looking for something nga kanang masatisfy jud ang mga customer or ang mga client nako. Kay even me, pagyapon ko na even me hantod ron, di pa ako satisfied sa akong mga hinimo. Sa uban ako mga hinimo. Manang sige gyapon kog try og uban nga mga products, uban nga mga items. Kung karon nag-try ko og himo og kalo nga new design na siya, first time na ako naghimo ana nga design nya. Kung tanaw na ko dili ko happy or dili ko satisfied ingana, mo try na pud ko og laing first time na sad nga design like mga shoes, baby stuff, mga amigurumi like dolls. Until now wag gyapon gusto gyapon ko mo-try og bag-o. Ingana gajud ko guys, ganahan ko mag-try og bag-o. Gusto ko ma-explore. Di ko ganahan mag-stagnant ra ko sa usa ka place bitaw. So kani nga milk cotton, first time na ko ni siya. Tanaw na to, satisfied ba ko ani nga yarn? Kung dili mo try na pud taglain. Naka-try na ko og 4 yarns, endophil yarns, acrylic type yarns, polyester, polycotton, 100% cotton, naka-try na sad ko. So far, para sa kuha, ang nindot nga yarns for wearable sa akong nasulayan is ang polyester. Ang problema lang kay kung mabasa na siya, bugat na, murag mubugat siya kay ang tubig bitaw supsupo niya. Same result sa cotton. I don't know sa kani kay milk cotton is murag 100% cotton siguro na siya. I'm not sure. 80%. Ay,
80% cotton, 20% acrylic. I don't know kung kuan ba siya kanang musunok ba ang tubig ani niya ba. Kung mabasa na siya kung mubugat ba. Dili ko sure. Ato pa ni siyang i-explore. So far, kani nga project is a commission project. Order ni siya. This is freehand. This is a crochet top. So, let's see. And I will also see kung masatisfied ba si client using this milk cotton. Actually, dili siya aware. This client is not aware about what kind of yarns I will use. So, she ordered me second time this one. But I'm not sure if sa iyang unang agipahimo, ang akong gamit nga yarn is polyester. Crochet tops lang gihapon to. Pero karon I use milk cotton. Medyo pricey siya kay ngano. 50 grams naman gud ni siya. 50 grams. Pero ang presyo niya is 60 pesos. Patay labot sa shipping. Unlike sa polyester, for 100 grams, makapalit ka og 45 or around 55 and 100 grams. Pero sa milk cotton, 50 grams lang, 60 na. Patay labot sa shipping. Diba? So, pero ang price nako mas lower siya kay kanang neighborhood raman niya usa pa nag-explore pa man ko ani nga klase nga yarns. Sa sunod kung nana ko'y magpahimo na ko using this yarn, syempre mo patong na tag price kanang dili na tama alkanse. Grabe ang ulan dun guys, ganiha pang adlawan. Dili may aware nga naikuan nga bay bagyo karon. Pero ambot lang kaha kung unsa na estado ron. Pero ang MDRRMC sige silag alarm, sige warning nga red rainfall daw there is among place sa Leyte. We are in Leyte ron guys. Ganahan kay kung magtabi basta mag-ulan bitaw. Stay put lang mo diha guys. Sagday lang ko dire og sige kung tabi. Sige yaw-yaw. Okay? We're changing colors. Actually guys, I want to focus on making videos on crocheting. Pero daghan kayong distractions. My surroundings are full of distractions. So dili ko makafocus o himo. Niya kanang mahurot sa akong oras sa mga household chores ba kung saan na siya pag-pronounce kung sa social media sige scroll mahurot na lang ang time dili na ko ka himog video kay sige rag kuan dili na ko kaganselyo kay kanang mahurot ng time sa uban nga butang labi na where a mother of two. So, daghan jud ni i-focus sa life everyday. Di pwede makafocus sa usa lang kabutang kay syempre, inahan sa kanuna yung panabang na ta. Dili na pwede nang magsigira kag cellphone. Sabiha ka ng mga nonsense ng mga trabaho sa balay, mura yung buhaton. Dili na siya pwede.
So, your time will be focused on your family, sa imong mga anak, na lang na siya. So, full tank jud ang imong adlaw basta inahan sa kaning panabang na. Hindi na pwede magmanya-manya. Kay, labi na karong panahon na, nato sa pandemic, hindi na pwede magmanya-manya. Pas mong pamilya guys, kung magmanya-manya pa ta. Nya, gasto pa kayrong panahon na tungkol sa social media. Mag-uol pa ka kung wala kay kapaload. Kay boring, kay adlaw. Kung di ka maka-open sa mong Facebook, Messenger, di ka maka-scroll. Diba? So, kinanglan jud mag-load. O niya, kung di ta ka mao mangitag income, ka mao mangitag paagi, nga nay mo sulod sa tuwa nga money, sige ratag pagawas kada adlaw. Pait kayong kinabuhi. Siguro na lang ang load. Kasi wala kay bugas. Saon na lang jud. Hindi na pwede rong panahon na. Nawa sila guys. Tulog na sila. It's already 10 in the evening. So, hapit na. Magtungan gabi. Ala ko dali. Nagsige pa kong tabi-tabi. Sige pagtabi. Nagsige pagtuhog. Kasi lain nga tuhog. Yun yung pasabot guys ha. Nagsige pa kong tuhog sa akong yarns. Actually, excited ko kung unsay result ani. It's my first time doing this design. It's crochet top, black and white. Siguro, kinahanglan ako i-record. Kay first time man. So far, dagan akong first time nga mga gihimo. Sayang, wala to na ako sila na-record. So, dagan kong mga frogging, mga tas-tas moments na to, pero wala na ako na-record. Karon kaya nag-ulan naman guys, I'm in the mood na mag-record sa akong first time freehand project. Unta magtuloy-tuloy, wala na itapon. Unya, may magsigig ulan para magpugi. Nya alam isag kay itabi kung mag-ulan, di ba? Okay, muna ni ang atong black. Nag-change na taog color. Okay, black na ni siya. So, nanata sa black na pod. Every color, guys, ang atong buhaton is 4 rows. 4 rows sa white. This one. 4 rows pod sa black. Okay. Usahay malipat pata sa pag-change sa color mo ng sa crochet, daghang tas-tas moments. Mura nag-live. Daghang tas-tas moments. Kung ma-realize na to nga daghang tang sayop, anang untied lang. Then, start the new beginning. Nara na siya. Ate, labi na sa konti. Shout out ay po sa kong mama diya sa Lapu-Lapu City, Cebu. Hello. Thanks for watching, guys. Thanks for supporting always. Even though I'm not good in vlogging, I'm not good in editing video, but still I'm trying my best to be para updated ang akong mga families, mga relatives sa lagyong lugar. This video is for memorandum purposes lang. This is not for
para pasikat, like that. This is for memories. Para few years from now, natay matanaw-tanaw, and then sa patong mga young patong now, like that. Young pa ba ni? Ya, kung ma-old na ta, matanaw na ito nga, uy, nanali atong naong katong young patano. Kayon ka, ha? Pati na yung naong na po. Sa una.